Mga igsuon, nakasulay na ba mo nga gusto kang magampo, maunang misulod ka sa simbahan, or milingkod ka atubangan sa imong altar sa balay, pero dili ka makakonsentrate, dili ka makafocus, kay kapoy imong lawas, tungod sa trabaho, gubot imong huna-huna, daghan kang mga concerns nga gihuna-huna, dayon emotionally, disturbo pod, kay daghang problema, huot imong dughan, kasulay mo ana. Kita manggod, gitudluan ta sa una, nga ang usa sa mga pamaagi sa pagampo is, sit properly. Mga igsuon wala na'y problema. Okay kaayo na. Ato po ng buhaton. Kay aron, dili ta magduka, makakonsentrate ta, makafocus ta. Pero, how about kung dili ka ka-focus? Kay kapoy kaayo imong huna-huna, imong kasing-kasing ug ang imong lawas. Maunang na ako'y suggestion. Wala kayo'y gatudloan ni, so let me suggest this. This is still prayer. Kana bitawng kapoy kay ka, hago imong lawas, gubot imong huna-huna, daghang problema sa imong kasing-kasing. Pagsulod nimo sa simbahan, paglingkod nimo sa lingkuranan, do not sit properly. Tuguti imong abaga, ug ang tibuok nimong lawas nga ihulog tanan nga walay kusog. Kamot, tiil, abaga, ihuy-huy tanan, ana, ihulog tanan. Ug didto istoryaha ang Ginoo. Lord, kapoy kaayo Lord. Akong huna-huna Ginoo, daghan kaayong concerns. Akong lawas Lord, hago sa trabaho. Napagoy mga problema sa balay Lord. Lord, sultian ka kas tinuod, dili ko ka-concentrate. Lord, gusto kong mag-ampo, pero di ko ka-focus, Lord. Pwede ba Ginoo, ikaw nalay bahala, Lord? Mulingkod lang ko din, hitan-ahon lang ka na ako. Kapoy kay ko, Lord. Ikaw ni bahala, Ginoo. Imo lang i-unload tanan. Ibigay tanan. Walay kusog. Kanang kapoy ka, tell God. Lord, ikaw ni bahala. Kapoy kay ko, Lord. Tanaw lang ko ni mo, Ginoo. Ako'y may istorya, Lord, kay wali mo sulod sa kunahuna agad. Basta mga igsuon ha, makasinati gani kag problema, ilabi na ka ng depresyon, ayaw gyud paghimo og butang nga dili maayo sa imong kaugalingon ha. Iampo na. Because kana di ang unloading, kana i-unload nimo tanan-tanan is the first step towards healing. Na? Okay? God bless.